Mao ni ang sagad nga mga phrasal verbs nga gamiton kung about sa pag-spend sa time ang hisgutan. Ang take off nga butang time sa tunga sa verb o particle sa phrasal verb. Kining time pwedeng kinira nga word, pwede pud nga laing words nga naghisgot sa time. Pwedeng 2 hours, 2 days, 1 week, or 3 months, or 1 year baka ha. Depende na jud nimo how long kay gamiton ni nga phrasal verb to say nga ni spend kag time away from work. Ni break sa kas trabaho. Either kay gikapoy ka or nabaka kay personal nga need as kasuhon. Example, ni leave baka ha imong kauban sa trabaho kay ni attend og family reunion. Pwede ka mo ingon. Lawrence took a week off to attend a family reunion in Esperanza, Agusan del Sur. Fit in. Gamitin ni siya sa mga sitwasyon nga ting busy kanang sa trabaho or sa life unya need nga naa i-insert buhaton or atubangon nga tao. Kung atong i-fit in ang usa ka butang, gitry nato nga mas singit pa jud sa kabisi.